This is Bisaya TikTok. Nalitik ko! DJ Propski. Nabuang ko! Naabdan ko! It's great DJ. May tawo! Nauwawan ko! Dayot man ay Para pamagol ko! abi ko lalaki. Dayot man di ay abi ko Para kating ko! lalaki. Bayot man ay abi ko lalaki. Bayot man di ay abi ko lalaki. Bayot man di ay Para arya ko! ay abi ko lalaki. Bayot man di ay abi ko lalaki. Kawatan ko! Bayot man di ay abi ko lalaki. Bayot man di ay abi ko lalaki. Puntag dong, unsa may pangalan nimo? Ako si Enrico Kihil. Unya unsa man imong masulti ana mahitungod sa kanang kuan ba ang CR kuno sa babae og sa tumboy og sa bayot ilahi kuno. Unsa man imong mareklamo ni ana? Aw, inana, biyon na lang na kay para pag Kita-kitang video pag ano, pagkalibang. Ayaw na to. Pagkalibang, mutindog ang lalaki o kana. Mao nang ibig sabihin sa para biyo. Balita ni sa TV. Unsa man imong masulti sa coronavirus? Receive Aw. balita ni report. Karon mahitabo nato karon. Kana Matakaw ra gyud musbay. Di na kais kasulti noon pag Nga, interview nimo kita. sa amo adire. Lain man noon coronavirus. Lain man noon coronavirus man noon. Unsang pagsabot nimo anang coronavirus? Aw, Mao nang kuan. mao nang hari na demonyo. Angon.